I'm back, and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Anastasia Kinsaka. Wa ko ikaw basula ma. Pero in taon, ihunong lang imo pagtamay o pagpanghimaraot ni Anastasia. May mo kuntahan kasi ang mga paryente. Hangtod ka? Ha? Hangtod ka, Jay, nga akong anak mo kontra nako, mao ba? Ma, Tugaan ko nos tinuod, JB. Ayag pamakak. Unsa man? Uyab na mong si Anastasia? dili pa. Pero naninguhan ako siyang gugma. Kay siya mo igipitik sa kong kasing-kasing. Dili na mahimo, Jay. Kay may babay na kong giandam alang nimo. Unsa? Tinuod ang imong nadungog. May babay na kong napili aron maoy imong pakaslan. O ganong ikaw may mupili ma? Aron lagi masiguro nako ang imong kaugmaon. O garon dili masagulan ang atong dugo sa dugo sa mga kuwang-kuwang og panabot. Ang ako nagkasing-kasing mo mupili sa binuhat nga iuban ko stibo kong kinabuhi ma. Musugol ka na nako, Jay! Dili man tingali na pagsukol ma. Kung ipadayag ko nimo ang kamatuoran. Gawas pa. Kung mo desisyon ko nga pakaslan ko ang babae nga akong gihigugma, ako rin makigtipo niya og dili ikaw. Ikamatay ko ang pagsupak mo sa akong gusto, Jay! Ikamatay ko! Dili una ta maghiskot pa itong diyan ba? Dili pa nimo ang ika-alarma ang mahitungod namong duha ni Anastasia. Nahigugma man ko niya. Pero dili pa nako ikapaniguro kung ako ba'y gihigugma ni Anastasia. Maumanday na! Wala nga nang supakon magyud nimo ang akong gusto! Tungod kay sayo pag imong pag-ilas babae nga mo'y natingban sa kong pagmahal. Jay! Day, giatake di ang kapitan sa dihang gihusay si mama nimo o sinang Rosing? O, lagi, Day. Puanga, good. May balita ka ba may tungod sa Kapitan, Day? Gusto unta kong maatos ila aron mangumusta, pero nahadlok ko. Oh, naulian naman ang kapitan, Day. Nakainom na siya tambal. Ay, salamat in taon. Nga way daotang nahitabo niya. Pero labing siguro, katong inahan ni Jay may nakaingon nga nung giatake sa hubak si Cap. May pagawa sa sabtingali sa iyang kamaldita. Nga, siya ragi ko ni kamao. Nga siya ragi mahibaw sa mga nanghitabo sa nasod. Nakatampo sab si Mama, Day. Ang sab day, uy. Kasi kung inahana ang malipay sa gibuhat ni nang Rosing, nga napetisyonan mang kuno kapi. Mao lagi. Mura man kog dunay sakit nga mananakod nga palayason ning dapita. Kisam sa kayo na mirma, no? Di na importante kinsay na mirma, Day. Ang importante unta, ilang huna-hunaon. Unsay akong sa nga ilamang kong hinginlan. Sa ako pa di ay kung doon ako'y makita. Di man na sa day, uy. Nganong makakita man sab ko. Wa ba kay gusto ini, Day? Ako pa nimo, day, no? I-develop na imong abilidad. Ha? Imong gahom ba? Abilidad? Gahom? O, lagi, day. Uy, dili biya tanan makakita sa umaabot ay. O kung ma-develop na nimo, labi na kung imong masayran kanus o unsang oras sa mahitabo, ay daghan na ang mobilib nimo. Mahadlo ko kung doon ako'y kahom, Day. Ang tuara sa langit mo ay dunay kahom. Siyaray kamahanan. Siyaray makahibaw kanusaw unsang oras sa mga panghitabo og dili ako. Pero, gahom gyapon ang imong gihuptan, day, uy. Abilidad ba? Laliman ka anang kakita kag puwa. Unya, ang kayo kay puwa man, ay, may sunog yun dinis ato. Muna akong kikahadlukan, Carol. Tungod sa akong mga pagpasidaan, ilan ang kilain og sabot. Hangtod na karon, nakahukom sila nga mapahawaong ko dinis ato. Da, tuo ka man anak nila, uy. Sila ray gustong mawa ka din, he. Kay kana guswi na, maoy dunay dako gusto kang Jay. O kana sab sinang Rosing, kay kanunay man niyang datungan, hinungdan nga, gisakyan nila ang maong hitabo. Paita. Ha? Unsay pait, day?
ang inyong sitwasyon ni Jay? Pait. Tungod sa sayop nilang pagtuo. Hapit madiskrasya ang kapitan. Ay, hana pa mas Jis panas ning akong pagkatulay, uy. Oh, unsa? Uy! Ngano ka, uy? Nganong gilibot mo ang atong palibot milay? Gitanaw ko lang ang luna nga napalit tungod sa hinaguan sa namatay ko ng bana. Iyan ang gituyo pagpalit. Aron doon nagimir permanenteng kapuyan. Onyo? Unya karon. Tungod lang niya ng burukintang rusing, papahawaon si Anastasia. Ha! Mao ganoon ay dili mahitabo. Magkamatay na kung magkamatay. Dili ko basta tugtan si Roseng nga manamastama sa katungod sa akong anak. Ay, bitaw, uy. Unsa man tawin nasuod sa utok ni Rusing? Nga nakahuna-huna man siyag niya ng butanga. Husto! Oh, ngano ate? Ay! Musayo gidayon akong kasing-kasing kung magtinarong kag sangpit akong ati, uy! Nganong nakaingon ka lagig husto? Doon na kinasayran nga balidong hinungdan. Oh, ginoo ko! Siya na siya to! Isingit! Dali, Milay! Ato, hindi na ito sinayan! Pero misingkit mo kasi siya! Anastasia! Ano ka? Dayan, uy! Ano ka? Miliro maguling mo mga mata! O sa manay ka po ni mo! Ha? Nga misingkit ka man! May nagdahunog. Oh, unya na tayo og ang yuta. Nanliki kini. Pagtanong kayo ay nibuto-buto na ba yun ko kundugan sa tumang kakulba? Ang buto may basapot. Maglinog? Oo, ate. Kusog kayo. Anastasia! Wa pa baya mi maghuman si Roseng? Unya, nasa kaanang imong ipanulti! Ma, tinuod na ako kisulti. Tingalig na katog ka! Giurom ka! Hinungdan nga bisag unsa na lang imong gipanabi! Dili, ma. Ako yung nakita. Naghigda ka sa deng amo ka naabtan ni ante ni mo dinhe! Naghigda bitaw ko. Kay gusto kong matuog. Pero, sawa pa ko panlimuti. Sawa pa ko makatuog. May nadungog kong nagdahunog. Kunya, niya natayog ang kabayan. Hangto na mga dagkong kahoy. Ug nanliki ang yuta. Husta na taon na yun eh. Husta na taon. Marapabuto na ginagakundugan sa kadlok. Pero, may gayon pag dili madayon ang maong katalagman, auntie. Kung sa manoy, isulti na yun aron dili na madayon. Laliman kag madayon, muliki ang yuta. Ay, yung simba ko ang yuta nga akong gitumban mo muliki. Ay, mapunit pa baga ako sa upos. Ha! Paghilo mo diha, oy! Tingalig hangtod ko, mutuon na lang sa sagipasangil ni Roseng kanimo, Anastasia! Mawa ko mamugos ni mo aron tuhuan mo ang akong isulti. Pero mo'y akong nakita. Matabangi hinuon ko. Hugupan na to ang kapilya, mga chita, magrosaryo tap tagabi. Unya, waday. Dili mo ko baka maong magrosaryo. Ang importante nga mo sabat ka, auntie. Hoy! Kamuha! Ikaw, Anastasia! Ayaw ipanulti ang imong nakita! Ma, pero kung di ko manulti, di sila makapangandam. Di sila mo sabat sa rosaryo sa kapilya. Pasagde sila! Gusto kong maluwasap sila, ma. Ngano? Naminaw ba sila nimo sa diyang imong gipasidanan sa wa pa mahitabo ang sunog? Bitaw dayan. Ayaw lang ko pamugos. Kung hindi sila musabat sa rosary matagabi is kapilyo. Unya, mahitabo, yun yung nakita. At hindi sila magkabaso nimo. Basta! Di na ko gusto nga imo pang ipanabi ang imong nakita. Ay, sa ngalan sa amahan sa anak ug sa Diyos Espiritu Santo. Amen. Ay, Ginoo ko. Dili lang unta mahitabo ang imong nakita, Anastasia. Uy! Kariwal! Dali! Guwan! Ha? Dali po! Nga naman, Fanoy. Nga naman, Fanoy. Ano? Maminaw pa. Ay, kay kulbaan ba ko? Yan naman. Puto ka akong dugan. Ngano lagi ka? Oy, sulti dayon? Umutuhan sa kuglaway, ha? Ay, hasula, uy.
Lain dyan akong gibati. Kay? Doon na sa'y nakita si Dayan. Unsa man? Makuha mo kung saman. Unsa may iya nakita? Nilngig kang gitabo. Ako matinuod. Sila na, mo na gini ang katapusan sa kalibutan. Unsa? Ay, kay unsa man na pa ni uy. Uy, gulbaan man sa tani mo uy. Ano man? Kulbaan man gani kang karon pati ka masultihi. Ako pa kagaganinan mo. Naglain sa akong ibati. Nagkurug-kurug ang mga unod sa akong kalawasan. Sa nakita ni Dayan, may dahunog ko no. Unya na tayo og ang yuta. Nangatumba mga building. Ayun man ang mga dagkog kahoy. Ginoo ko. Maglinog. Mao na, Rol. Mao no, linog ko no. Karang kaayo. Hala, linog. Hala, uy, kusog kaayo. Mao na, Rol. Mao na. Magapanguros matagwaan ni uy. Asa ako, ano bali-bali? Ay, naliki pag yuta ka, Rol. Ay! Ano, uy, sobra na sadna niya. Kuya kayo. Lain kayo nga akong gibati. Katugon ko maragdili. Ha? Marag ka kuyapon. Maulagi na ron. Uy, mauna. Ang hinoon. Mapugngan pa ang maugatalagman kun. Magkaiusa ta sa pagpangadji. Sa pag-ampo. Uy, uy. Mara magbikurog ang akong tuhod. Hindi ko rin matuhod. Ang ako, grabe na dyan, oy. Grabe dyan ako gipati. Ako ganit kayo maragbabutong ako dugan. Kadagang magong ko sa pagsyakit ni Dayan. Uy, mauna to amat sa giduol. Amat sa giduol niya, magipagmatar ko unsay na itabo niyo. Lain kayo biliraw niya mga mata. Uy, lain kayo sigsirultihan. Uy, yan ang kisulti na yun, diri na mo ang iyan nakita. Ang nakapait mang good fan ni. Kay dili ta mahibaw ka nas ani mahitabo. Labi na gid ka na linog, di ba? O pa mag-instrument nga makadetect ka nas amo tayo og ang yuta. Abi na marul. Marag mauna ni. Ha? Unsay mao na ni? Mauna ni ang panagno. Gadagang katalagman ng mga buta. Sa dili pa matapos ang kalibutan. Ay, Diyos ko! Mamatay na lang ang taragbaba sa kalibutan! Mapag-yung kumakasun sa langit! Hilom dia Fanny. Oy, mausab man sang mood na to nimo. Akuan, kanang, wapag yung ko'y boyfriend! Say! Mandi pagi ka ana oy nga hapit naman ka birahas kunot. Abadi ay! Buglong ang tabalang kakarul! Buglong ang tabalang ni! Lang ano ka siya masuko siya? Suko siya! Ano mingon ka man nga hapit ako birahas ko na, ha? O sa'y tanang ba ako? Tiguan, no? Na Fanny oy. Di pa yung kamudawat sa kamatuoran? Dili! Da bahala ka diha ay. Ako ato si Dayan aron mahibaw anak ko unsay maayo na mo buhaton aron dili madayon ang linog ang usog kaayo. Nagkinahanglan na ko kauban alang sa pagampo, day. Mangita ko day, mangita ko kanang mutuos imong mga nakita. Ayaw lang pa mo gustay ha kung di sila mo tuo. O kung dili sila mutuo, dili sila maluwas. Pero day, labaw mong gikinahanglan karon si Jay. Unta, day. Pero daghan ng conflict sa among kinabuhi. Oy day, kinahanglan dili ka magpadasa maong conflict. Ang katalagman mo'y angay mong atubangon. Dili ka nga. Dili ka nga muna ni ang katapusan sa kalibutan, day. Kung way mamati sa atong panawagan, day. Nahadlo ko nga mauna ni ang katapusan sa kalibutan. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!